Ayon sa mga akademiko at eksperto, ang pagiging babae ay isang gender identity. Nakuyawan ko ani kay ura-ura ra ba mignaong hastang buhok. So first of all, I'm on record nga nakaingon ko nga tuo ko nga nay babay matrap sa usa ka laki bisag bata pa. 1999 City Anyos mi. Tumboy na, bayot na. And kato nga time, walay social media. Ang mga bayot ato kay scorned upon. Like, di pa murag stigma pag yun ang pagkabayot ato. Walay influence. Bading! Sungugom jud ka sa una. Unsaon man na nimo pag-explain kaniadto nga akong mga angkol manigbasay mo pud mga panchicks mo kay akong mga angkol. Puro mo mga laki. Mag-away-away dito, magdamag 357 og kanang lipak. Unya bayot na og tumboy na ako igagaw. So mutuo ko ana. That's why I respect you so much. Kung makik-argumento kog mga relihiyoso, unsa man tong mga bataa katong pag City Anyos pa mi nagtan-aw na ko sa mga igagaw nga gipangsunog na nato. Unsa man to na demonyuhan o unsa man to sila anak to sila sa mga diablo? Kung makik-argumento pog ko sa science, I will be very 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 honest with you. Mga amigo, amiga na ko nga LGBT, no? Sa akong pananaw, illness yun ni siya. I'm not being homophobic. Ganahan lang gyud ko mo pagawas kung unsa gyoy kamatuoran sa ako ang side. Pero nganong sakitan man ta nga matawag na siya nga illness kung capable man gyapon mo respetuon. Ako ang psoriasis, tanawa I will call this an illness or a disease. No. Pero magwilga ba ming mga naay psoriasis nga mabuhay ang kagiron. Mabuhay. Di man. Para nako no sakit njud kay sa garbo nga murag ingnon ta nga nay sakit. Ingnom kita magtambok ta lamem kay pata. Lamem may painana, di ba? Ingnon ka nga dautan na may mura na magmasakit. Lamem magibam panugbag og buko-buko. Tulti lang jud ko ni bas kinauyukan sa kong kaugalingon ba. Nabantay mo na mga punchline ako nga mga nay mga bayot-bayot. Duwa akong triathlon magpanti-panti. I don't mind wearing pink. Even subconsciously, I respect you and I accept you. Mas dakong bili kung unsa imong ginabuhat kaysa imong storya. Ang pagiging babae ay isang karanasan na nakabase sa ating lived experience at social roles na inaasahan mula sa atin. You are blatantly crushing the rights of our mothers. Di na kumsugot ana. Bisag ka mo nagikan mo og giti. Do you think lived experience and social role lang na sa atong mainahan ang pag-anto sa pagpadako nato? You think in your delusional mind that you can get even closer, just this close, to being a real mother? Ingnon lang nimo nga ay social role ra ng pagkababay. Hunghang, bayot, bading. Parihar batag buhok. Pura Luca, the patron saint of blasphemy. Most churches have too many rules and are too judgmental. We simply want to provide a safe place for people to sin comfortably and feel affirmed while doing it. God! Mental illness type shit. To sin comfortably. Yes, I believe that you are trapped in a wrong body. But don't you ever disrespect women. Even ninyo Kaloy and Barbie Cat. Ako na mga igagaw. Pao ko ang best friend ninyo, inyo ang kaugalingong inahan. Chadens, hello Chadens. If dili enough nga gihigugma ta mo og respeto ta mo, inyo na ng desisyon. Pero mo ana mo, trans are women, no. Kita ko sa pag-antos sa mga babae og dugon, mga anak, mag-amuma, mag-breastfeed sa mga anak. That's just me, of course. Mangugbukay ko. Boundaries need to be set.